Gihangop sa kampo ni Presidential Candidate Rodrigo Duterte ang pagbasura sa Commission on Elections sa upat ka mga disqualification cases nga gisangat batok kang Duterte. Mato ni First Division Presiding Commissioner Christian Robert Lim sa press con nga ang desisyon sa Comelec First Division pabor sa pagbasura sa tanang upat ka mga disqualification cases tungod sa kakuwang sa merito niini. Ang mga misang atog disqualification cases batok ni Duterte mao sila si broadcaster Ruben Castor, student leader JP de las Nieves, Eli Pamatong ug Rizalito David. Matod sa desisyon sa Comelec nga ang kanhi PDP laban standard bearer nga si Martin Dinho balidong ni file sa iyang Certificate of Candidacy sa pagka-presidente. Wala sab gideklara Dinho nga usa ka nuisance candidate ug ang pag-withdraw ni Dinho sa iyang COC alang kang Duterte balido usab. Si Davao City Representative Carlo Alexi Nograles niingon nga malipayon sila sa desisyon ilabi na nga unanimous. Laing alay ni Duterte nga si Isidro Ungab niingon nga daan na silang naglaom nga malampasan sa mayor ang tanang kaso ug ibasura kini sa Comelec. Mato ni Comelec Chair Andres Bautista nga tungod sa desisyon sa Comelec, malakip gihapon si Duterte sa unom ka mga presidential candidates nga pilian sa publiko karong Mayo.